So hi everyone. So nag-ihaw din sila og manok kay wa mi pamahog kay paniudto ikan diri biyahe. Sakto ra Abot na. mo diri sa Negros guys. Na adyoy bata nga super kakulit. Di man na maugod bali man na bali. Pikas tiil nimo, pikas tiil isulod. Na. Pana. Na, sakit na nimo, sakit na, sakit. Ikura deh. Ha? Pambabae. Ikura mamawasan. Unya na day ko tubig diri para ni sa baka nga sa kabuok. Amo ani painom dito unya. Sakura na ko mamawasan ay. Sakto ra? Wala sakto ra gid tinuod. Pagkasakto ako no be tanawa ko. Ano? Mo sakto ha ay. Ang usa di ano usa. Pita. Ano at masan. Ang tanawa diha. Sumuod yun ni ang bata diri nga makapawala sa imuhang kapoy o kalaay kay grabe kasipat yun ni si buyong-buyong. Ato asa to. Nya ato nang hatdan og tubig tong baka kay naghangad-hangad ning taon ug asa niyang tubig hapon na kaayo. Wa pangulay kaon, wa pa kainom agoy unsa na malanggit taon ka ba. Tanawa. Ako siyang giinom, kumusta man ka? Agoy, yawa sa walikhan lang ko. Nindot man dyan ng imo istorya-istoryahan ng imuhang katubang diha bahalag di na mo tubag basta kay imuhan ng istoryahan di ba o ato na hikap-hikapon kay man lang pod no kuan sila nato maagop ba no dili matingala usay kita ni siya nako bamba juday na siya iya kung San Peter siya ba mana gina siya inani jud ni dire basta na ani sa bukid no so ay ginagmer gud ni ato adi gani yung dinagko kay di ba kasara ng dinagko so nya kay birthday maron sa sawa ng pirot so nag-ihaw sila og manok nya para panhapon na siya itibuok na mo ng upat ka buok ana nya ang duha mo gi halang-halang gipino hiwa din gi sabawan pure good nga manok kay talag sarata ka og manok po nya igor ako na magpainom sa baka ni ulan dayon pag-abot na ko sa balay agoy igor ra jud taon ko naabot sugod nagtaligsik ako makikitaligsik dire sa kuano dire sa bukid ng init palit og ulan nya usahay maabtan tag ulan kasi puno ng gyud taghap nya ilahan ang gitabangan ni Makoy og limpyo ng manok diha glimpyo pud ang tinai sayo sa gilabay kada mamalit ta dire sa Cebu og kanang tinai wa ta kay balo yung sana paglimpyo di ba nya kan na ya jud ang gilimpyon og maayo kay isag gula sa lang-halang unya na da ibutang unya kanang atay og batikulon ana gihiwa na ni Lister kay iyahan nang isagol og pansit diba libre ng sagos pansit wala namin napalit og karne ng baboy so kana ang manok mo ang isagol anja kung usapod na mo ka pagumangkong bugoy kaya tanawa ganahan siya maggula makahilukiti pa kayo og chinilas kaya kanil yung mangilukos ng inday yung chinilas sa ulan ganahan siya din basa-basa rugo pa yung niya pagkatotod naabot tayo si Manay Johnny siya dahil magluto sa lang-halang iha din ang giluno diha makaluto na kaya magluto pag pansit ikaman magluto pag rice magluto pa atong tinibuok pod so bay-ubay sila gluto ron pre buyag mo aning tingob niya mo kaon ani pamahaw paniudto panhapon tingob ani unya panhapon pag maluto ni manok kita mo biskuit dia slalom gakata gagano agi dia kasagar mga biskuit wala sulod ang basir sa sudlan ng magbugas asin sa pana dia Celestial kasi pero sularas biskuit ang sudlan no mahilan sa tagkadali nay arse nya suka dati sulod ana nya kulang pa nag usa ka buok manok kanang iyahang gitibok diha kay wala pa man nag birthday wa pa man ihaw ka mo iyang ipadugo niya hanib na ni Lester ang manok diha kay itakang na unya
Ay, ati itak ang jud kasabot mo ko sa itak ang lutuon na unya mo na itak ang sa mua sa erutan dire kay dako Ginoo ko. Nya naluto ng halang-halang ni Manoy si Lister po masunod ana og tak ang unya anang gilutuan niya. Unya magpuli-puli ra jud na sila diha sa ang pila ra man kabukong sukang ang tulo ra man nya ganahan mo sila mo tak ang anang tunga tanawa daplin. Kaluto na si Manoy og rice, nagluto na siya og pansit, naluto na mag-iyahang kanang halang-halang. So ang ilas nga lutoon ang katong tinibuok ni Lister. Yes, naluto na ang atong tinibuok no. So dali ra kayo. Pila ray itak ang udan ng dahan kayong bagaw ay sugnurag balig usa ka balayan. Char. Thank you so much for watching. Bye.